Maayong adlaw kaninyong tanan. Sama sa gihapon nagpasalamat ako dako nga kita makatuon sa pulong sa Ginoo. Sa dili pa kita magsugod, atong hangyon ang atong Dios nga magauban kanato karon. Magampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat karong adlaw. Daghang salamat nga ikaw makadungog kanamo. Daghang salamat nga imong makita ang among kasing-kasing. Daghang salamat nga makita nimo ang among mga problema. Daghang salamat usab nga imo kaming gihigugma. Dako kaayo ang imong paghigugma kanamo. Bisan pa unsa kadako sa among sala, ang imong gugma mas kusog pa sa balod, mas kusog pa sa baha nga makapasaylo kanamo. Ginoo, hinaot po unta nga ikaw magauban kanamo karon. Imong bantayan among mga pagtuon karon. Hinaot po unta nga ikaw ang sentro sa among mga discussion. Nagaampo ako sa Holy Spirit, sa Espiritu Santo nga mao'y magagiya kanamo karon. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Kumusta ka man tanan? Mag-review kita, magsugod na sa sinulat ni Mateo, versikulo 16. Sa dili pa kita magsugod sa versikulo 1, mag-review kita. Atong nahibawan sa usang simana nga dinay usa ka babae. Dili relihiyon sa mga Hudiyo, kundi Gentile, Hintil. Dili mutuo sa Ginoo sa mga Hudiyo. Apan sa ilang pagkahinagbo sa atong Ginoong Kristo, si Jesus na impress masyado sa iyang pagtuo, sa iyang pagsalig. Miingon siya sa babae, pagkadako kaayo sa imong pagsalig. So, dako kayong comparison nga si Jesus miingon kaniya nga dako kayong pagsalig. Tan-aw nato kung unsa man ang pagsalig sa mga apostoles. So, magsugod na kita sa atong pagtuon, palihog o abri sa inyong Bible, dinha sa sinulat ni Mateo, Kapitulo 16. Versikulo 1. Ang title sa paragraph, mao ang mihangyo sila. Kining mga delegado gikan sa Jerusalem, mihangyo sila nga pakit-on o magpakita si Jesus og milagro. Okay, verse 1. Miadto kang Jesus ang pipila ka Parisiyo og Sadusiyo aron pagbitik kaniya. Busa gihangyo nila siya paghimog milagro aron pagpaila nga pinadala gayud siya sa Dios. Sa atong pagbasa gikan sa Kapitulo 1 hangtod sa 16 or sa atong gihapon pagbasa sa atong pagtuon sa Juan, Marcos, Lucas, ato na ning nahidagbuan ning mga tawhana. Parisiyo, Sadusiyo. Usa ni sila sa mga leadership sa ilang religion, respetado kay ni. Apan kini sila ang kontrabida sa kinabuhi ni Jesus. Kay tungod sa ilang pagka-relihiyoso, dili gid sila motuo nga si Jesus mao ang pinadala sa Dios. Anyways, dunay gamay nga information sa Parisiyo. Kini sila mga stricto kay ni sila. Mituo sila sa Old Testament og mituo usab sila sa mga oral tradition, katong mga tradition sa ilang mga kamagulangan nga gahimo nga walas Bible pananglitan. Naghimo sila 613 laws, mga balaod. So kini sila stricto kay ni. And then ang Sadusiyo, kini sila liberal. Dili sila motuo nga adunay anghel, dili sila motuo nga adunay impierno, dili sila motuo nga adunay langit. Mituo sila nga
nga silang tanan maluwas kay walay impierno o walay kinabuhing walay katapusan. So kini sila mga politicians, dako kay influensya sa ilang kongreso. So kining grupo ang miadto kang Hesus nangutana og prueba nga ikaw ba gyud ang Misaya. Niingon sila, magpakita ka og unsay mga milagro sa langit. Siguro lightning or dalugdog o unsa pa tong gusto nilang makita, or maybe gusto nilang makita nga si Jesus mulupad. And then verse 2, apan mitubag si Jesus. Inigsalop na sa adlaw moingon kamo, maayo ang panahon kay pula man ang langit. O pagkabuntag moingon kamo, muulan karon kay pula ang langit og nagdagom. Makatagna kamo sa panahon pinagi sa pagtanaw sa langit. Apan nganong dili man kamo maantigong mosabot sa kahulugan sa mga timaan ni ining panahona. So kini sila mga tawhana, aduna sila'y naantigon og gamay sa paglantaw sa panahon. Bisag kami sa bisag sa among pagtuon sa una na ay rhyme. Red skies in the morning is a sailor's warning. Red skies at night is a sailor's delight. Kaibalo mo sa opisyal ako sa barko sa unang panahon. Og naapod mi kumpleto mi sa mga mahibaw-an ang panahon. Adunay kung hain ng weather report, makakuha dayon mi og unsa may tabo. Unsahain man ang bagyo padulong, unsa kadako, unsa ka kusog sa hangin, ang diameter. So nahibalo mi ana kung kay importante kayo na sa among navigasyon. Karon po panahon naglantaw pugo sa panahon. Kay kini ang lugar na mo dinhi sa Regina sa Saskatchewan, Canada. Murag duol na ang winter, ang tingtugnaw. Ang buti pasabot karon fall. Og magsugod nagtugnaw, magsugod nag-snow. Mo nang kay naamang ko'y gitanom gud nga kamates nga gikan sa California og na late na ako pagtanom. So green pa kayong mga kamates nako. Dili nako gusto nga mag-snow. Gusto nako nga mohinog yun ang kamates. Mao na nga sige kong galantaw sa panahon sa weather report kanang 15 days anabay snow o wala. So sa 15 days akong gilantaw walay snow, dili mo adto sa zero ang temperature. So basog ma-harvest pa na ako ang akong kuan, ang kamates. O kini usab kining mga tawhana, miingon si Jesus, maayo lang mong mulantaw sa panahon, apahan sa tinuod nga espiritual nga panahon. Ang panahon nga ang Misaya mo abot, wala mo mantigo. Ang buot na ipasabot ni Jesus nga, hey, naan ako dinhi, o kamo wala gyapon mo mahibalo. Og sa pagkabuntag, verse 4, miingon sa Jesus kanila, pagkadautan sa mga tao karon og wala nay pagtuo sa Dios. Og midugang si Jesus pag-ingon, naghangyo kamo kanako sa paghimog milagro, apan dili ko kini himuon. Ang bugtong milagro nga ikahatag ko kaninyo mao ang milagro nga nahitabo kang Jonas. So duha ka butang nga akong eksplikar. Sa verse 4, miingon siya pagkadautan sa mga tao karon. Miingon siya karong panahon na sa panahon ni Jesus pagkadautan kay kulang sa pagtuo sa Ginoo. Wala sila kahibalo. Pagka-relihiyoso nila, wala sila nahibalo nga ang Misaya nga gisaad sa Ginoo miabot na dinha sa ilang atubangan. Mga kaigsuunan, sa inyong pagtuo, makaingon ba siguro si Jesus kanato pagkadautan kanato? Kay kulang kita sa pagtuo.
Daghang mga tawo nga akong nahibaw-an nga dili mo tuo nga adunay Ginoo. Dili mo tuo ni Hesus. Mao nang si Hesus makaingon gihapon karon pagkadautan karong panahon na. And then midugang siya. Miingon siya milagro. Dili ko mohatag milagro ninyo, kundi ang milagro mahitugon ni Jonas or Hunas. Just a reminder, ato na po ning gitun-an si Hunas, kinsa man ni si Hunas. Sa Old Testament, sa karaang tugon, sa libro nga Hunas, kini si Hunas, usa ni siya ka propeta. Tao sa Ginoo. Gisugo siya nga moadto sa Nineveh aron pagsangyaw sa maayong balita. Kay ang mga Ninevites, mga makasasala. O si Jonas, dili gyud niya gusto niya nga masunog ang mga Ninevites. So may sakay siya laing barko paingon sa laing lugar. O ang Ginoo, kung musugo ang Ginoo, masunod gyud. Mas masunod ang Ginoo kaysa plano sa tao. Ang gihimo sa Ginoo, gipadalhan og dako kayong bagyo, o gihulog si Jonas, o gikaon sa usa ka dako kayong isda. So didto siya sa tiyan sa isda 3 ka adlaw o 3 ka gabi. Mao ni giingon ni Hesus nga akong ihatag kaninyo, mao lang na. Ambot kung nahibalo ba sila nga ang buot na ipasabot ni Hesus nga siya mag-sacrifice, mamatay siya sa lubong, pero paghuman og 3 ka adlaw og 3 ka gabi, pagkahuman mabanhaw siya. So mao na ibot ipasabot. O pagkahuman milakaw siya iyang gibiyaan tong mga tawhana. And then verse 5. Nakatabok na sa lanaw ang mga tinun-an, apan nakalimot sila pagdalag pan, pagdalag sopas, pagdalag pandesal or pancit maybe. 6. Giingnan sila ni Hesus, pagbantay kamo sa igpapatubo sa pan sa mga Parisiyo o sa mga Sadusiyo. Minsan pagbantay kamo. Unsa man ang igpapatubo? Mingon siya igpapatubo. Si Jesus ba nagsulti o mag-bake sila, magluto sila og pan? Kay miingon man siya igpapatubo sa pan, yeast, sa in English yeast. Kadaghanang luto og supas mahibalo sila nga ipatubo gyud. Pero miingon siya kana igpapatubo sa mga Parisiyo o sa mga Sadusiyo. Ang mga teaching nila, mga doktrina, siya magbantay kamo sa mga tao. Mao po na isulti niya sa ato siguro karon. Magbantay kamo sa ubang mga grupo sa mga tao nga ang ilang doktrina, ang ilang gitudlo lain. Ang mga tinun-an nagsultihan ay nga nag-ingon, nagsulti siya niini kay wala man kita nakadalag pan. Verse 8, apan nasayod si Jesus sa ilang gipanulti. Busa nungutana siya kanila. Nganong naghisgot man kamo nga wala kamo makadalag pan? Pagkagamay sa inyong pagtuo. Imagine, duha na sila katuig nga nag-uban-uban ni Jesus. Nakakita na sila mga milagro. Pila ka libo ang gipakaon. Giayo ang mga nagkasakit. Wala gyapon sila kahibalo sa power sa atong Ginoo. So miingon ang atong Ginoo, pagkagamay sa inyong pagtuo, kamong mga disipulo, pagkagamay sa inyong pagtuo. Sa usang chapter, sa usang kapitulo, iyang giingnan ang Gentile woman, pagkadako sa imong pagtuo. Kini karong mga tauhan ni Jesus, kining mga estudyante niya, mga disipulo, abi natog mga kuha na sila, mga santos. Mao na itong pagtanaw, santos, perfect. Apan pariha lang din niya, pariha lang sila sa atua nga magkasayop usab. Muna giingnan sila ni Jesus, pagkagamay sa inyong pagtuo. Muhunong sa taniini.
Si Jesus ba makasulti ka nato nga pagkagamay sa atong pagtuo, pagsalig kaniya? Pagtuo, pagsalig pareha lang na. Makasulti ba siya? Verse 9, wala ba gihapon kamo makasabot hangtod karon? Wala ba kamo makahinumdum sa 5 ka pan nga akong gipikas-pikas alang sa 5,000 ka mga tao? Pila man kabukag ang napuno sa nahabilin. Verse 10, og mahitungod ni atong 7 ka pan alang sa 4,000 ka tawo. Pila man kabukag ang napuno sa ang nasasalin o nahabilin. Verse 11, nganong wala man kamo makasabot nga dili pan ang akong gihisgutan. Ang gusto na akong ipasabot mao nga magbantay kamo sa igpapatubo sa pan sa mga Parisiyo o sa mga Sadusiyo. Magbantay kamo. Verse 12, unya nasabtan sa mga tinunan nga dili di ay ang igpapatubo sa pan ang gipalikayan ni Jesus. Inisos kanila kundili ang pagtulunan sa mga Parisiyo o sa mga Sadusiyo. Siya maglikay kamo sa ilang mga teaching. Kay kini sila makapahugaw, makapulot sa inyong pang-isipan, sa inyong panghuna-una. So, karong panahon na usab, posible ba nga si Jesus makasulti ka nato nga paglikay kamo sa ubang mga tao nga ang ilang mga tinunan makapalayo nga atong likayan. Unsaon nato paglikay? Kinahanglan mahibaw-an nato ang Biblia. Kinahanglan makahibalo kita sa pulong sa Ginoo aron makalikay kita. Kung dugay na kitang nagsimba-simba apan wala day kita makahibalo sa pulong sa Ginoo, wala dili kita makalikay. Kay wala man kita kahibalo. Wala man ta kahibalo unsang ipalikay. So, importante gyud nga kita magtuon sa pulong sa Ginoo. Verse 13. Unya miadto si Jesus sa yuta duol sa lungsod sa Caesarea Philippi. Usay ilang ingnon ni Caesarea Philippi. Sa pag-adto namo sa Israel, pipila na katuig karon, duha ka buok lungsod didto nga gihinganlan gikan sa emperador sa Roma, si Emperador Philips. Ang usa nga Caesarea, ang usa Maritima Philippi o ang usa Caesarea Philippi. So duha ka buok. Pero ang gidala sila ni Jesus didto sa Caesarea Philippi, sa Caesarea. Kining lugar sa pag-adto namo dagko kay mga bato. Og dito gidala ni Jesus kanang lugar sa panahon ni Jesus daghang kayong mga rebulto dito, daghang mga relihiyon nga gaampo, ang uban gaampo sa emperador, ang uban gaampo sa usa ka tawo, ang kalahati, ang tunga kanding. So kanang lugar daghang templo na sa unang panahon. Dito gidala ni Jesus sila. Ang background dagko kayong mga bato. So mao ni istorya. Verse 13. Excuse me. Iyang gipangutana ang iyang mga tinud-an. Sumala sa mga tao, kinsa man ang anak sa tao? Simple ang pagkasulti, unsa may pagtuo sa mga tao, may tungod kaniya. Sila mitubag, may nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias. Samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias o laing propeta.
Kini mga tawhana, silang Jeremiah, silang Elias, mga 800 years patay na sa pag-abot ni Jesucristo. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako? This is after 2 years nga nag-uban-uban sila. Og mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Misayas, ang anak sa Dios nga buhi. Giinan siya ni Jesus, bulahan ka gayud, Simon nga anak ni Junas. Kay kining maong kamatuuran, wala moabot kanimo pinaagi sa bisan unsang tawhanong pamaagi, dili ni gikan nimo. Ang akong amahan nga atua sa langit mao ang naghatag niini kanimo. So ang informasyon dili di ay sa hunahuna ni San Pedro, kundi gikan sa Ginoo. Busa sultihan ko ikaw si Pedro, og ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong simbahan, o bisan gani ang kamatayon dili gayud makapabuntog ni ini. Duha ka buok, magtuon kitag duha ka buok klaseng bato gikan sa Grego, dili Cebuano, dili in English. Ang Pedro sa Grego, Petros. Ang dako kaayong bato mao ang Petra. So mingon si Jesus, ikaw Pedro, Petros ngalan nimo, o ang akong simbahan o akong ibutang ang akong simbahan sa usa ka bato. Mingon si Jesus, kanang dako kaayong bato. Pero tan-aw nato ni, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, dili usab dito sa langit. O ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Kining giingon ni Jesus ni Pedro sa ubang mga writings, dili lang si Pedro ang gihatagan, kung hindi ang tanan nga mga disipulo giingnan ni Jesus niini. Verse 19, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, dili usab dito sa langit. O ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Kini dili lang gihatagan si Pedro, kundi ang mga disipulo usab giingnan ni Jesus sa ubang mga writings. Kita usab nga mga Kristohanon nga nahibalo sa pulong sa Ginoo, kita usab mahimong magsabwag sa maayong balita. Nga kung ang mga tao makasabot sa atong gisulti, sila usab makaadto sa langit. Excuse me. Unya, gipasidaan ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga dili isaba kang bisan kinsa nga siya mao ang Misayas. Dili pa panahon nga ilang isulti nga si Jesus ang gisaad nga Misayas nga manluluwas. Verse 21, ako mong gustong ipalantaw ni. Sukad ni adtong higayuna, giklaro na gayud ni Jesus pagsulti ngadto sa iyang mga tinun-an. Kinahanglan kinahanglan moadto ako sa Jerusalem aron paantuson pag-ayo sa mga namunuan sa mga Hudiyo o sa mga pangulong pare, ingon man sa mga magtutudo sa balaod. Patyon ako nila apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw ako. Tungod niini, gidala siya ni Pedro layo sa uban, murag gikaptan
ni San Pedro si Jesus o gipalayo sa uban nga mga disipulo. Verse 22, tungod niini gidala siya ni Pedro layo sa uban o giingnan niya si Jesus. Dili unta kana mahitabo kanimo, Ginoo. Verse 23, miatubang si Jesus og miingon kang San Pedro, pahawa, Satanas! Usa ikaw kababag sa akong agianan, kay ang imong hunahuna, hunahuna sa tawo og dili sa Dios. Unsa man siroy gibati ni San Pedro, nga giingnan man siya ni Jesus, pahawa, Satanas! Usa ikaw sa babag sa akong agianan. Nganong misulti man si Jesus na ini? Kay si Jesus ang gisugo sa Amahan, mao nga siya magpakamatay sa atong mga sala. Ang gusto ni San Pedro dili siya. Maunay huna-huna ni Satanas nga si Jesus dili magpakamatay sa cross. Dili gusto nila nga maluwas kita. Si Satanas dili gusto. Apan maoy nay plano sa Ginoo nga mahugasan kita sa atong sala. Ang magsakripisyo lang ang iyang anak nga walay sala. Mao nay plano sa Ginoo. Ang nasabtan ni San Pedro sa panguna-una lang nga yutan-on. Mao nang murag nasuko si Jesus kaniya. And then 24, unya miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, kung ang usa ka tawo buot mahimong akong tinun-an, kung ikaw gusto mahimong sumusunod ni Jesus, kung ikaw mo claim nga ikaw Kristohanon, para ni sa mga tao nga moingon nga sila Kristohanon, kinahanglan dili siya magtuman sa iyang kaugalingon. Pas-ano niya ang iyang cross og mosunod siya kanako. Kita dili kay ta makasabot niini. Ang uban moingon ang ubang inahan nga ikaw ang anak, ikaw ang akong cross, or ikaw ang bana nga palahubog, or sabungero, ikaw ang akong cross. Dili na ang masabtan sa mga disipulo. Lain ang ilang masabtan kaysa ilang panahon sa siguro mga 20 years before that, ang mga Romano nasuko sa ilaha. Kay nagrebuild man sila. Gipatay ang 2,000 ka mga Hudiyo. Gipapasan sila sa ilang cross ug didto sila gilansang sa cross. So nagparade ang 2,000 ka tao, nagpasan sa cross ug sila gipatay. So nahibalo sila nga kung mag-mention og cross, dili problema kung dili kamatayon. Unsa man ibot ipasabot ni Jesus nga kamatayon. Ang buot niya ipasabot nga ang atong goal, ang atong ambisyon sa kinabuhi. Kung gusto gid kitang musunod ni Jesus, nga ato nang walaon kundi musunod kita ni Jesus. Ang iyang plano sa kinabuhi ang atong sundon. Verse 25, kay ang gustong magluwas sa iyang kaugalingon kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton sa kinabuhi niini. Nga makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. Si Jesus nagsulti lang og kinabuhi nga yutan-on o kinabuhi nga langitnon, espirituhanon. Kinabuhi nga temporaryo lang, o kinabuhi nga walay pagkahuman. Ang kinabuhi din sa kalibutan, kung maunay imong importante, naalang ka dinhi. Apan gusto ni Jesus kay gipalit niya kita sa iyang dugo nga makuha nato ng kinabuhi nga espirituhanon nga walay katapusan. Verse 26, miingon si Jesus, may makuha ba ang tao
Kung maangko niya ang tibuok kalibutan, apan mawad-an siya sa iyang kinabuhi. Kinabuhi nga espirituhanon. Buot ni pasabot na Isus, kung maimo ang kalibutan, kung ikaw magsikat din sa kalibutan, kung ikaw daghang na eskwelahan, ikaw maayo ang trabaho, daghang kog kwarta, dako ang imong balay, dako imong sakyanan, nakatur ka sa kalibutan, imo ang tanan, apan mawala ang imong kalag. Ingon siya, verse 26, may makuha ba ang tao kung maangkon niya ang tibuok kalibutan, apan mawad-an siya sa iyang kinabuhi? Kinabuhi ni nga langit nun? Ingon siya, wala gayod. Walay bisan unsa nga ikahatag ang tao aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Nagsulti siya og kinabuhi nga walay katapusan. Espirituhanon nga kinabuhi o kinabuhi nga yutan-on lamang. Insa walay bisan unsa nga ikahatag, importante ang giingon ni Jesus ang imong kinabuhi nga espirituhanon. Dili di ay nga ikaw magsikat dinhi sa kalibutan nga maangko nimo ang tanan pero malimtan nimo ang Ginoo. Temporary lang na ang imong kalipay dinhi lang sa kalibutan, siguro mga 80 years old or 70 nalipay ka. Apan paghuman wala na. Kanang mga taong gaantos aduna sila kinabuhi nga walay katapusan. Didto kauban ni Jesus. Kay verse 27, kay ang anak sa tao, that is Jesus, hapit na moabot uban sa himaya sa iyang amahan. Kinuyugan sa iyang mga anghel ug unya balusan niya ang tagsa-tagsa sumala siyang nabuhat. Kini gasulti si Jesus nga mobalik siya. Og siya ang mahimong judge. Verse 28, hinom dumi kini ani ay pipila dinhi nga dili mamatay hangtod nga makita nila nga ang anak sa tao nga moabot aron paghari. Unsa may importante sa atong kinabuhi? Importante ba nga daghang kitang mga materials nga maangkon dinhi sa kalibutan? Or kita musunod sa atong Ginoong Hesukristo? Ikaw lang ang maka-answer ni anang question. Unsa may importante sa imong kinabuhi? Temporary happiness, temporary lang? Or eternal happiness nga kauban ang Ginoo? Mag-ampo kita. Among amahan, daghang salamat sa leksyon karon sa imong gitudlo kanamo, sa mga challenges nga imong gihatag kanamo. Hinaut pa unta nga kami imong tabangan nga among hunahunahon nga kami maghatag og desisyon sa pagsunod kanimo nga ikaw gayud ang pinakaimportante sa among kinabuhi. Ginoo, pasayloa kami sa among mga sala. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen.